Hello, good afternoon everyone, and it's me again, Junjun Oliver, and welcome to my YouTube channel, Junjun's TV. So for today's video guys, niata sa lungsod sa Ubay, particularly niata sa isdaan kay mamalit og isda kay arong natay pang sudan. So may dagang mga isda guys, pero sa to say nga it's so mahal. Klaseng isda jud ni guys na. So pero human ako nakapalit og usa ka kilo nga katong lapo-lapo mo kuno to baon sa to. Hansa nangita pa kog laing isda. Isa ko nagtimbang sa kabukwan. Sa sila. Wala na kanang dako kanang gamay. Dako. Kanang dako. Take mo. Pagis 20 na rin. Dos na lang na. Di sobra magkamay kikinig mo. Wala man na siguro yung gramo. Dali na. Check. Kilo ko sa gramo. Check. Sabi ni pagtuwa ni. Sumba. Check. Kinigang. Yanara. Yanara. Hindi sa ni. So ajang gid dyan og palit ag usa ka kabuok, usa ka kilo ug usa ka gramo. So 220 ang nabayad guys. Ang gipa kuha gimbes, ang gipa ipa sana hiwa-hiwa daan kay arong nagabot sa bay diretso na bitaw hugasan na laman kay kanang arong wa nay kaajoy kuan, wa na kaajoy hasol. So man nga kambate siya og kuan, madyan ni dani kay kanang majoron ang mga mamaligya ay kay libre na og himbis, libre hiwa. So nagabot sa to wala hasol na kumbate ka jogan murag okay ra pod kadto nilang serbisyo nga kuan. So daghang tao po dani guys, nagkalain-laing to maora man mga to so dani mapalit og mapalit og isda, mapalit og karne mo nang so to na humanag himbis guys. So, si Manong depoy mo kuan, si Manong depoy mo hiwa da pangkuhaan ng mga kanang mga siwil-siwil. Pero murag gansi na tada ng kuan tanaw siya kay confirm og nga ni bang hiwa dani, pero nag gagma jag hiwa kay arong kuan arong daghan dugay mahurot. Pero okay rin guys kaya na perfect jago murag hiwaon tong undang okay dako ramang good pod dako jud siya guys kay ang usa ka kilo usa ka buk usa man ka kilo usa ka gramo nang bate og hiwa sa money na naghapit na siya mahuman og hiwa pila ka ni kabuok ning pila ka kahiwa ning usa ka buok dahil loan de pud ko ang mga tinae. Of course kay naman toy kuan naman toy apdo, so manang kuan jud lami po siguro dani magnegosyo og mga isda no gidaghan mong mamalit. Pero so sad laman guys kay grabe mga isda, grabing mahala, super mahal. Agahong napalit nga usa ka kilo pod og ano to, usa ka kilo og pila to ka gramo, usa 3 ka gramo. Usa ka kilo og 3 ka gramo nga katong kuan lapo-lapo sagol og katong basta kay tilugon kay kaning bangos kay di man makakaon si mama mo nang motong ni palit ko dadto na tong tilugon kay kanang naay gikan man gud misa kanang doktor kay kana magpa-check up nang tapog balik ni mama, pero wa man dihas entero so mabalik na pud mi dinhi sa ubay kay kanang magpa-check up mo nang nilaw sa laman mi dani nagpalit og isda kay para pod sa among sudan mo nga jang gi palitan daan og kanang tilugon nga tilugon nga isda kay para intawon pod sa among masakiton sa many hours later. By the way guys, kanang birthday man day ito drong papa, so matuta mag order na lamang ko og kanang bisayang manok
kay man ipa inungod da, pero tanong gi nagtana ko gihatag ni sa ganina regalo kay pagkato na akong tagbilaran desang adlaw desang adlaw des kanang Domingo siguro to nagpalit ko daan og kuan nagpalit ko polo shirt ijawat nga puntay gamay kanang pahinungod ijawat pud malipay tiguwang kanang aron pod malagi kay sa mga birthday so muna nga karon amato ta ato ma-order ta atos Alicia's Best para naisudan na magpanihapon among kanang salo-saluhan kami maigsuon og nilang kuan mama pero si mama kay di man makakaon og kanang mga manok kay supak malagi sa jahang gibate ron so mana gahap ay das hapon nagpalit man pug kabaw ay baka kay aron mo tagas-tagas pud di man mo pa ijang kanang sudan so aron di pud siya maglaway na mo nga mo bisayang manok sana all na sa bisayang manok ron okay guys sana kay mato na ta mag order na taog sudan pang panihapon. A few moments later. So guys, na nako sa Alicia's Best sa una, pero lahi na ni og nganron. Unsa na ni nganron di ada ito tag-ija dia. Tabi nga kadag tag-ija makanjo jud tanan ni. Ano ring ano ni mong pan? Ha? Bigay ka itong dito ba sa Kakam si Abigail may kaan. Samari ta dere kay order ta. Kaya mura gutom na. Masad ta guys. So money ang Alicia's Best. Kanatas ilang mga menu guys. Uy, dahil lang tindiro, cute. Humana Blaze Manino. Diko. Diko. Ayo. So, mo ni ilang mga ko ano? Na native chicken, native adobo. Daghan gusto mo paan pwede ra kani sila kay order amang gud mo order nga ni ilang order or kanang kan ba lutoon diretso so magwat kag mga 15 to 30 minutes antod nga maluto ag imong kuan pero dali ra ni dali ra sila makaluto sa inyong order. Naghani silang mga menu. Ha? corporation sa Alicia's Best JJ's Food Corner. Di na ni Alicia sa corporation na ni sa Alicia's Best Gigi's Food Corner na ni di ay man bag-oron. So ni ay lang kani mga food packs nila 25 to 30 persons for only 5,000. Choice 1 native chicken adobo, beef steak, na fried shrimp, sweet and sour pork, fish, bam and canton. So na tama sa choice 6. Okay, so muna ilang mga food choices. So niapailain nila mga menu kani mga single menus na ni lumpia, sweet and sour, crispy bele, kinilaw, lomi, kusipata, fish fillet, sisig. Lami ra ba kadyo nilang sisig guys, mo nang magbalik-balik jud ko dani silang sisig kay super lami kaayo, lami pa sinjong uyab. A few moments later. So dahil na guys, naabot na dyan habit na mahorot. Kalipat kong video or kanang nainawahi magugong tambong. Hey! Darag birthday boy! Loy lang mag-among koan. Handa. Ay si mother, to kay maikag man si Just Bisayang manok. Nagamang birthday boy, 70-year-old. Saan daman dong na may mga problem. Huling kanira itong mga kuwan. Sige guys, happy birthday to all of you. Bye-bye. So mag-shout out na po ta guys.
Okay, gikan ni sa mga previous comments again from previous video, mga comments from previous video. Unang-una, thank you so much Ma'am Edina Caniete. Yeah, thank you so much sa pag-shoutout Darling Junjun TV. Mahal ko kayong lahat mga vlogger, especially Burato family. Yeah, thank you so much Ma'am Edina Caniete. Love din ka namin. Another shoutout, another comment guys from Ma'am Feliz sa Taghap. Yes, daghang salamat. Again and again, Ma'am Feliz sa Taghap. Thank you so much. Thank you sa pag-shout out, John. Ang ganda diha sa dagat ng Gindolman, John. Yes. Super ganda ng dagat sa Gindolman, Ma'am. Yeah. Another comment from Ma'am Edina Caniete. I love you, Junjun TV. Amping mong tanan. Love you to, Ma'am Edina Caniete. Salamat. Another comment, guys. Shout out, Ate Flora Ritz YouTube channel. Thank you so much, Ate Flora Ritz. Kabibo ninyo. Have a nice day. Yeah, have a nice day also. Bibo jud mi ate. Super. Basta magi-over min tolo mga buang. Another shout out. Thank you so much, April Wing Omega. Yan. Junjun done watching your video. God bless. Salamat, Ma'am April Wing Omega. O gahon na po kang nasuklian duha ka buok to, gahon gidikit. Yan, si Oliver Junjun og si Ramjon. Oh. Another shout out. Thank you so much, Sir Marcelo Castañares from Bohol, Tagbilaran City. Yan, daghan kayong salamat, Sir Marcelo Castañares. Maayo ka hampuong imo kauban Junjun TV. Oh, hampuong ka si Aisa og si Mayura. Ay, nanay. Another shout out. Thank you so much, Ma'am Net Ikalia. Hi, Ma'am Net Ikalia. Hello, June. Hi, Ma'am Net. Thank you so much. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag tanaw sa video ni Junjun's TV. Yan. Daghang salamat inyong tanan. So, another shout out, guys. Thank you so much, Ma'am Bernardita for Misma. Hello, Ma'am Bernadette. Thank you so much. Oh my God. Yes, katuning ka ng footage sa ko. Daghang salamat, Ma'am Bernadette. Another shout out. Daghang salamat, Liad Bangis. Kita ko sa FB ani. Yes. Sir, thank you so much, Sir Police. Thank you so much. Don't forget to like, share, subscribe sa ilahang YouTube channel ni Ma'am Bernadette and Lia Banges. Daghang salamat ninyo. Another comment na po ilaing comment ni Ate Flora Ritz. Thank you so much. Agoy mano man eh. Wala po ta kay. So wala po ta kay bawog ngano na unsa na. Yan. Another shout out, guys. Thank you so much, Ma'am Ginaline Elvira. Hala. Daghang salamat, Ma'am Ginaline Elvira. Hala. Then, another shout out. Thank you so much, Agnes Acaso Ranili Duyog. Yan, hala kaluoy ba? Oh yes. Medyo tukadyo bitaw. Then, thank you so much again. Daghang salamat, Agnes Acaso Ranili Duyog. So, daghang salamat din tanan sa inyong kanunay nga pagtan-aw sa atong YouTube sa itong mga video. And I do hope nga hindi ka mo magsasawang magsuporta magtan-aw sa ato ang mga video ni Junjun TV. And sawa pa ka subscribe sa atong YouTube channel, palihog ko og tusok sa subscribe button ug ganahan mo i-like ug pwede po din i-share. Yan. Palihog pag tan-aw sa mga pahinumdom kay jawat sa mga mamisos ni Junjun's TV. Pohon. Umay nga na lang ko. Daghang salamat and bye-bye, guys!